Paul, nabot na day ka? Ay, wala. Ugma pa kumabot. Ha? Ugma pa. Kaklaro nang naabot na ko. Ay, wala man, nangutan na raman ko. Galuya man kay. Paway sa lingkod sa diyaw. Ay, natural. Nga mag-imo ko pagdaon dire. Kakon higda dire, be. Kakon higda. Tara to kung kahigda ba ka? Higda ko ni dire, be. Ano sa mga taon ka, eh? Siyempre, lingkod yun. Grabiha po ni mo, eh. Pero nakasabot ko ni mo kay gikapoy na siguro ka sa trabaho ba. Pero magkabantay ko ni mo. Murmag na kay gipamati. Pero gana, Jud. Gandiya pa ni buntag. Ilantan ko. Oh, mao ba? Init day kayo ka. Karon. Ay, di. Bugnaw ko. Oh, bugnaw ko. Ano sa man taong ka? Ikaw ko na mahilantan, be. Tanawin to kung bugnaw ba ka? Ha? Ganahan ka na, mahilantan kang bugnaw ka? Ano man taong ka, eh? Natural. Hilantan ko, init, Jud na. Sakam na kung BP ni mo, eh. Ay, dili. Nisulti lang ko. Kung sa man day imnon ni mo karon. Hala no. Bir akong imnon, bir. Oh, ganahan ka, bir akong imnon. Natural. Tambal akong imnon aron maayo. Ano man ka, uy. Ay dili ba, akong but pasabot. Unsa tambala kay tagaan ti ka. Ay ginoo ko nimo, uy. Tambal sa ubo ihatag do, tambal sa ubo. Oh, giubo ko no. Giubo ko. Ay ginoo ko nimo taon, uy. Ilantan gani ko, natural ang imong ihatag. Tambal sa hilanat. Sakam na kung BP ni mo yung taon do. Lagi, oy. Magkuha ako. Palihog na lang ko, be. Oh, di araw. Tubig. Ayaw lang tubig. Muriatik lang ihatag, muriatik. Nya nag-inom na akong tambal. Nya imnon ako ang muriatik, para mamatay ko. Nya malipay ka, no? Oh, ayaw lang tubig, muriatik lang. Dili po, doy. Di araw, mong tambal og tubig. Salamat, ani. Matulog na ka, Paul? Oh, matulog na ko. Sige, good night. Saan kang oras mo mata, ugma? Di off mo na ko, ugma. Siguro mga alas 9 siguro ko mamata. Ah, sa buntag? Ay, dili. Gabiin ako mamata. Ugma sa gabiin ako mamata. Matulog ko ng gabi, mamata ko, ugma na sa gabi. Oh, practice to ka mata, ba? Ganahan ka na. Oh, matulog nga. Nagtulog mo gabi, mamata po ka gabi, ha? Ganahan ka? Ganahan mas guro ka na yung mamatay, no? Dili man good, Paul. Ya, kinsa man po yung mamatay? Ako na lang mamatay. Patay na patay ko sa iya, ha? Huwag ang karon. Patay na patay, kipugi ko niya. Mamatay na lang ko. Kung manay ganahan mo. Paul, ayaw po rin dahil pag-ingana, Paul, oy. Dili talaga ko magsulit pangutan na. I've been thinking too much.